The most important doctrine in our Christian life is the doctrine of salvation. If you're wrong on salvation and right on everything else, you will go to hell. Kung sayop ka, kabahin sa kaluwasan, pero sakto kabahin sa tanan lain, ma-impyerno ka gyapon. And this new group, whoever they were, kining mga tao, nagtudlo sa mga bagong Christians diya sa Galatia, sa sayop nga doktrina kabahin sa kaluwasan. Someone was teaching these young Christians that faith alone is insufficient for salvation. They also needed to follow the law of Moses to be saved. Kanang gitudlo ni ining false teachers. Naitaw nagtudlo ni ining bagong mga Kristohano nga ang pagtul lamang dili paigo para sa kaluwasan, kinahanglan sila magsunod pod sa balaod ni Moses kung ganan sila maluwas. And many of the people were starting to believe that. Daghang tao nag-start nagatul ni ana, and may I say, daghang relihiyon nagtudlo pa ni ana karon panahon na. Daghang relihiyon nagtudlo hangtod karon nga maluwas pita pinaagi sa atong buhat. Now you listen to me very carefully, that is not true. That is the historical teaching of men, but it has never been the teaching of God. Ang Diyos wala ihatag na to sa balaod aron maluwas na pinaagi sa pagtuman sa balaod. God gave us the law to show us that we are sinners. Ang Diyos nihatag na to sa balaod aron mopagkita kanato sa atong sala. Kung walay balaod, wala ta kabalo nga naay sala. So the law is like a flashlight. You turn on the light to show what is there.